Kinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilapin na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Alma, 54 anyos ug may 4 ka anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang nagmenopause nako. Ingon ini ang panghitabo. Ato lang kumukaon sa tsiruhan dito sa imong gitrabahuan. Kay, hangover pa ko. Gusto ko muhigop og sabaw. Ay, dala, sige. Dunga na lang ta. Padung na masab ko dito. Tinten. Ikaw na'y bahalag pagkaon sa imong mga manghod, ha? Nakaluto na ko dihagdaan. Moadto na ko kay basig daghan nagtao dito sa putsiroan. Okay, ma. Hasta dinhi nag-abot gihapon ta ninyo. Grabe tong inom to gabi ba yun. Nangita og sabaw maong nanhi ko. Mao lagi. Hasta sa gani ko. Oh, Alma. Utsiro. Ako sad Alma, Usa lang. ako sad. Sige, handa mo na ako. Jean, nanay naluto ang putsiro? Oh, nana. Bago ra gid na loto. Grabe day no. Lig-on gid gihapon kay mus imong banahang todron. Oo, bitaw. Bisag pala inom na, pero pinangga ba kay kuan na. Ay, Jean, oy, mamalihog kog hukad og duha ka putsiro, bi. Oh, sige, wala na problema. Magkuha ko sa kusina. Diba ginako ni mo ba yun? Yun sa mga pagkuha ni May nga. Nakasugot maginat ni mo. Bang-an ka na ko. Bisag tiguang na ko pero lakas gihapon kay ko karisma. Diba ginako ni mo ba yun? Batanon ba kayo na? Unya, bapa pa yun. Nasiksi pa yun. Mas kang swertiya sa mga amigo eh. Taod-taod na sabgyod nga. Napasagda na akong kaukalingon. Inungdan ti galing mulingi naglain ng akong bana. Si Ronnie. Iguwang na gyud ay ko. Pero kinahanglang dili ko magpabaya sa akong kaukalingon. Di ko mosugot nga mawha si Ronnie namo. Alma, gawas na. Umalamay sa mga bata. Kasi balitas misa. Okay na tingin ako nang nag-make-up ko Aba. gamay. Kadiyot lang. Wow,
Sa kabayin taon, Alma, Ha? tiguang na tayo Kalo sa tanong mitiguang hinon. Diyan na hinon kami balik sa pagpangarte. Ronnie? Dali na, pangadto na ta. Gamay na lagwang. Mahuman na gid ko pangpaso din eh. Makapahuway na gid ko. Kaya mura magkog nalipong na oy. Ma? Mm, Ma, Oh. spad ba nimo? ha? Mao ba? Ang nalapsan lagi ka, ma. Ha? Lapas naman sa sa kabuan nimong dugo, masa. Wa pa gid ay na mohunong, ma. Ay nak. Natural lang ni sa mga magmenopause mo ay kabalaka diha. Pero ma, lapas na sa usa ka buwan, uy. Kung magpa-check up na lang ka, tama. Pero uy, gasto-gasto ra na. Unsaon na lang inyong tuition fee? Ma, sige na, good. Kuya, ganti kag pa-check up, ha. Sige na. Tintin. Ma, balik ko nanti ka din, ha. Huwat na lang nga tawagon unya na imong pangan. Nya, tawagin na lang ko kung unsa gani, ma. Sige na. Alma? Ako na, ma'am. Ma'am. Ato na ka sa CI. Ayaw na din sa outpatient department. Oo, unsa ng CI, ma'am? Cancer Institute, ma'am. Oh. Tanan nga dunay cancer adto sa CI. Unsa? Grabe na kong hugnoa sa diyang nakahibaw kung doon ako ko'y cervical cancer. Mahadlok ko mapiha sa akong mga anak. Mahadlok kong mamatay. Di pa ko andam nga doon ako'y pamilyang mabiyaan. Ilabi na kay gagmay pang akong mga anak. O grabe pa sila ka-dependent nako. Unya, Ma, kumusta ang result sa imong medical test? ha? O anak, okay raman. Okay rang resulta, uy. Waray ang ngayang kabalakan. Maayo noon, ma. Ingon bitaw ko nimo. Oo niya, nangaon na mo? Oh, manama. Oh, ikaw, kaon na, ma. Ako na lang nagluto kay naghuna-una ko ganina basi madugay ka. Maubanak? May noon. Dili pa ba ko mamatay, Dok? Basta musunod ka lang sa kung mga instructions nimo. O resitahan ti ka diha og mga vitamins nga kinahanglan nimong imnon. O kinahanglan nga mo undergo ka og treatments. Okay? Unsa man na treatment, Dok? Sugdan na to sa cobalt treatment. And then later on, we will try the brachytherapy. Mao ba, Dok? Dong? Ganang nahipos mo kasi mong mga gamit. Sorry lang, Alma. Pero, pakingbuwag na ko nimo. Ronnie, dong maluwi ka. Ayaw nigbuhatan na mo. Doon natin mga anak. Pero dili na ko malipayon sa atong pagpuyo. Doon ay nilain nga nagkapalipay na ko. Ma, unsa ni? Unsa ni papel nga ako nakitaan dito sa inyong kwarto ni Papa? Tintin, diyan mo na di mo makita eh. Masultihi ko. Unsa ni? Anong gitago man ni mo? Sorry. Sorry. Ma, ang tinuod na ako'y cervical cancer. Unsa, ma? O dili ko gusto magpa-chemotherapy. Kaya kung buhaton ko na maupaw ko. Musamot ka ba ang akong naong.
ug mas musamot gabihan kung papa ninyo. Mga ko nakita ko. Pero, gibayaan kitang papa ninyo, day. Ma. Ma, please. Magpakaayo para na mo. Napamingi mong mga anak, ma. Mahal ka na mo, ma. Please. Natandog yun ang akong garbo sa dihang-hangyo ang akong kamagwangang anak nga magpakaayo ko. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, unsa may hinungdan aning cervical cancer? Ikaduhang pangutana, unsa may risgo ug unsa may side effects kung mo undergo ko og treatment? Ikatulong pangutana, kung doon na may side effects, immediate ba, temporary o long-lasting yun? Unsa may ma-feel na ako nga sakit kung mo undergo ko og treatment? Ikaupat o katapusan, pila man kay magasto kung mo undergo ko og treatment? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Alma. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon ni Dr. Rene Obra ang muhatag ninyo og tambag tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema. Ay namo pagduha-duha unsa pa man ang inyong gipaabot no ipada ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes. Lain-lain yung ways kung saan nila pagpadalang suwat, Doc. Yes, pwede sad nga direktamente sa atong buhatan, no? Correct. Pag-ingon ni Maternity, no? Pwede ra gyud pod. And big shout out and a big thank you sa tanan nato mga likers and followers sa kini ang akong suliran official writers page. Mapasalamaton mi sa tanan nga maminaw nato dili lang sa ato ang radyo, sa ato ang maganang kalain-lain nga RMN radio stations, but sa ato ang YouTube channel ug sa ato ang Facebook account. And unsay Facebook account nimo, Doc? Akong Facebook account? Yes. Personal? Yes. Kaya mga mag-like ug follow nimo, sure ko. Yes, Dr. Rene Obra. Yes, and you can also like and follow me sa Elaine Tantengco Bathansa, amo ang Facebook unya. Dok, adto lang ipadaon ta nilang ilahang mga pangutana. Kini nga akong suliran official writers page kay kung are mo gud nato na Elaine ug diri ba nako ipadala ninyo dili siya the proper way because himuan mo gud ni siya script drama sa atong Correct. scriptwriter Tinuod. unya sa atong mga talents Yes. himuan og kinabuhi, no? Tinuod. Yes, yes. Ana gyud na. No, so ang ato ang mga i-greet today, Doc, kinsa man? Yeah, ang atong i-greet today, no? Ako lagi ning basahon ning si Duna Siega, Ma Monica Kilisti Bautista, si Ma'am Amy Lopez Costas dyan sa New Zealand. Kumusta naman, Ma'am? Yes. Si Joy Macas diyan sa Villa Aurora Tennis Club. Hubincio Velasquez, Dejanre Antimora Redoblado, Rodney Albert Aquino diya sa Talisay, o mga Barliso o Gabisay family diya sa Bunbun, Cebu. Labi na gyud ni Mino Gabisay. Kuha nang imong mga vitamins diri sa clinic men para di na mo sakit imong tuhod. Ha? Agoy. Also to Judy Fajardo, so gorgeous Attorney Elaine Tantengco Bathan, dili gyud masipyat sa imong mga legal advices sa programa DYHP every 1 p.m. Monday to Saturday. God bless you always. God bless you also, Ma'am Judy. And to Clyde Songer, pa-shout out sa next broadcast from Alberta, Canada. Clyde, Mr. Clyde Pantinople. Hawa, naging abot paglayo keng dapit. Abot yung layo kayo, no? Mula ka ba day kong Canada, Doc, next month pa noon. Ini ka July. Regards ako sa kung pagumangkon dito, no? Yes. Si Yin Yin o si Kim na dito. Nga nabuhi taon dito. Yes, Akato makotlong pagtalo
Karon na karon nga tlawa to ni. Some things break our heart, Yes. but fix our vision. Tinuod. Oh. Usahay mang mubito ng ilang ingon nga kung heartbroken ka di ba muhilak ka pero mutinaw kun imong pananaw. Oh, bitaw. di Agi ba? rason ning kinabuhi ang anong mahitabo ang usa ka butang, ha? Yes, di gyud na nato kalikayan. Ah. Like kaning sa ato ang kinabuhi, mo bitaw na ni ato ang programa di ba Dok, para Yes. makatabang ta sa mga naay problema, no? Nga naay mga gustong malinawan, gustong makashare sa ilahang mga life story. Kay kanang i-share na nato ato ang mga problema, makagaan ba na sa ato ang kanang buot, di ba? Yes, may kay ko may speaker na sa medical students nato Yes, ni. Dok. Kay kung mapuno na imong baso, muawas. Parehara pud ta. Mapuno Tinuod. na sad ta mo nang mag-nervous breakdown. Tinuod. So musulti gyud ta, mabitang natay ba ha? Musulti Correct. gyud ta og natay problema Oh. to somebody to whom we can trust. Yes. Very good listener, can keep confidential information. Somebody who's a little bit superior than you are in terms of age and educational attainment. In other words, Attorney Elaine ug Dr. Rene. Punto medical ta today, Doc. Yes, atong balikon ang atong magtatampo si Alma, punto Yes. medical ta karon natin may tugod ni sa iyang kanang reproductive organ natin, no? Yes, oo. Ah. So, una niyang pangutana, unsa may hinungdan anang cervical cancer? Yes, actually kining mga cancer ato ni wa man gyud ingog klaro gyud nga may hinungdan. Unsa gyud maka-trigger, no? High risk, Okay. no? So unsa may hinungdan? Ang usually infection magani siya, no? Ang cause sa infection ani kining gitawag namo og human papilloma virus or Okay. HPV, no? So makuha ni siya sa mga sex contact, mga Cervical ano ba ta? cancer, no? Cervical HPV. cancer, no? So kanang para malikaya ni siya kung pananglitan gani high risk ka, magpa human papilloma virus vaccine ka. May vaccine ani. Ato klaron, Doc, ang cervical cancer sa mga babae rani. Of course, wa may cervix ng lalaki. Correct. Kaya ang to sila nga, ang laki ko no, magkasugwa man mo cervix, oy. Wow. Kani siya Cervical yun sa sensitive babae kayo rin ni sa babay, pero makuha baya po ni niya, Doc, no? Sa Gikan iyahang sa laki. sex partner. Oh. So, gina-advise ka kung kay medyo high risk kang may bawo naman ka, ha? Yung mga uban nga Multiple mga sexual partners. Oh. Magamit lang yun og protection like condom. Mo gina akong ingon sa una gyud, Doc, nga dapat kamong mga laki ba dapat loyal lagi mo kay maangin ming mga babae. Di ba? Oh, good, no? Oh. Ikaduhang pangutana, unsa may risgo kung unsa may side effect kung mo undergo og treatment. Oh, kang treatment ani attorney, depende sa stage, no? Okay. Kung stage 1 pa gani surgical good removal, no? Naapoy radiation ug naay chemotherapy, no? Okay. So depende na sa discretion sa imong oncologist man ang mga doktor nga mutambal og mga cancer attorney, no? Oncologist, no? Depende na sa discretion sa inyong oncologist nga unsa may medical intervention or treatment nga ipaka. Kung balikon, surgical intervention, radiation o chemotherapy. Survival Maunay mga, rate correct. is mga 91%. Wow, panindot na anak, Doc. Sa early detection. Pero kung late na gani, makametastasis na. Metastasize sa medical term is Kalat na. nakalamay na, nakakalat na sa other organs. Ubos na lang sa 60%, 5 years time minimum. Doc, question mo man ni kanang sa mga babae ba mo man na ang pap smear? Yeah, very good attorney, no? Kaya ninumdum ninong ko. The way how to diagnose kung naa ba kay cervical cancer is magpa-pap smear, no? Padto ka og laboratory, kuha nag-sample ang imong sex organ, kung naa ba'y mga fluid, liquid diha, og i-pap smear, no? So, unsa may mga tilima doon nga ikaw naa ni cervical cancer? Naa kay bleeding after menopause. Oh. As we all know, ang menopausal age is late 40s and early 50s with the main age of 52. But even after menopause, kung nakay bleeding, mag-suspect kang nakay cervical cancer. Kung nakay bleeding after sex, Okay. kung nakay sex contact, mag-bleeding ka. Mag-bleeding ka. Nakay bleeding discharge in between periods. Ha? Okay. Nagmunan Nagmunan yun na. Mag-suspect nyo ka na ang discharge sa imong cervix o sa imong sex organ is watery, foul smelling, na pagka-bloody. So okay. these are mga signs nga there's something wrong inside. Kung Okay. magpa-pap smear, katong ingon ni mo attorney, no? Kana. Para Yearly man na ma-determine. labi na og 40s na ka. Yes. Recommended magpa-pap smear yun na yun. sa OB-GYN. Sama ra pod sa
Mammogram. So Mammogram. kanang duha, Sa those two tutoy. for breast Sa cancer tutoy, sa breast. monitoring kay mo lagi na anak nga age prone manggod, those are the two common no nga mga cancers on the part of the women sa mga kababaihan. Yes. Sunod niya pangutana kung do na may side effect, immediate ba, temporary or long lasting gyud. Unsa may ma-feel na ko nga sakit kung mo undergo ko og treatment. Kung mo-undergo ka og treatment, depende na kung unsa may treat sa imong attending doctor, oncologist, naagi na yung mga usa sa mga side effect kanang bitong na mga problema sa mga sa buhok, no? Nakita mo na uban nga maupaw usa na, no? So apoy, of course, and then di na gyud ka pareha ka alert active before na diagnose sa cervical cancer. So how to prevent akong balikon, magpa-vaccine ka o human papilloma virus vaccine o niya protect safe nga sexual contact. Akong balikon mga warning signs, usually na ay muswil dang dapita sa inyong sex organ, abnormal bleeding, o niya dali ka kapuyon, maglabad imong ulo, o niya mulos ka weight, dali ka hilantan, manakit ang imong parte sa lawas. So these are mga signs and symptoms nga possible nga mahitabo kung naa ka ning problema. Ang side effect sa treatment magdepende kung akong balikon unsang klase ang treatment ang piliyon sa imong attending oncologist. Yes, but side effects mahugma nagtemporary ra dok during the treatment itself. During the treatment, Pero, Pero, after ana, nya naayo na ka. yeah, I think you will feel okay now. Nya plus healthy diet. Correct. Ikaw pa tog katapusang pangutana. Pila man kahay magasto kung mo undergo og treatment dok? Depende anang about the money matter, no? Depende rin na sa attending ni mga oncologist. Ubigay ni ang oncologist ang mag-teamwork niya ni para kung medyo ang issue is financial, mo suggest ko nga kanang mo duol lang gyud mo o government nga hospital, no? Na ako'y mga ubigay ning mga kaila, kung i-greet na lang po sila, no? Dr. Lourdes Atok Lilos Reyes, Dr. Belinda Pañares, Dr. Intienza da sa Toledo, Dr. Evelyn Soliano sa South Ahong OB, Dr. Marivic Tan. Marvic Tan. Daghang kayong ubigay ni, no? Kura Quijano. Yes. Ano mga ubigay ni Doktora Farina Sabado. Yes. Og si Dr. Jasril Dabon nga classmate ako sa elementary do. So mo Daghan. mangita lang gyud mo doktor pod nga medyo di po kay mahal. Correct. Tama na ay daghan yung mga butan kay na makasabot pod na. Okay, may importante magpa-treatment yun, no? Yes, I hope and you will get better, no? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ako sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran. From all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.